Ngalang matil-til mo lang, Mike. Ngalang Mike. Wam. Nak mo ta? Ay. Ayak. Ha? Tapi saruam. Kaya naman. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Andres, ito tuloy. Takil. Sige, alam mo, mamin. Ni. Inadum ang matinaga, Mike. Kato gitu niya. Ay. Ako matok pula na kito eh. Kung ata ka na isa, tapos kami ni. Yalalaan ka nga rin. Ke apa ay kaya't kung magala. Ay. Takalat. Nakati. Huy. Magala ka rin, Mike. Agala talaga rin kung gulong pa. Nato. Ay, makita tiklog kun. Ay. Kahit kung mag-umuli, Mike. Nakati na. Ay, nagmay dito yan, boy. Ha? Nagmayat. Met ano wangkap? Gunam, matandukol kami, nagkaslaw kan tumo kami. Amom nagar-ngarat kuya ko. Yung nagatidog bunga na ni. Di ba kasi titi ubing data eh? Ha? Apa ubing kapailaan? Agubang kan. Nyat. Adan! Pabutag ka! Ha? Di! Mabuting ko. Nariga matukulan no. Huwag ka anay. Apay. Naisa yung patilog ko. Gunam, atak. Na. Gunam, anto mo kami. Suatan, bumabakan. Ha? Suatan, bumabakan. Pagbaba ka raw. Takal ni. Jay, At ali, duwa ni. ba't naman ipitaw? Tak mah, bumabakan ka na. Hindi ka na eh. Nato. Ah, inayado amit. Ano eh? Muka. Agala ka biglo ah. Ha? Two. Three. Nikatin. Hinikating. Masilagan nata, pulta mo ni. Abungam amit. Pagagpuor. Mati. Dati yun. Ha? Hadali, alam mo na sin. Ay na. Sin. Ani? Makalugsangit ka mo ng mga ramang kakastaw. Ito ni. Takol ni. Dog. Buka ako nga, be. Atake gunggunam. Drive. Ah. Nang sumataw. Amaw. Kinagat ko ataw. No reaksyon. No reaction nga. Lumaabak. Nilwa na tubo na tumakay. Kanya yun, di bagbagang nga no reaction. Hindi ko awanti ino kagatam. Oh. Madi agro pangay. Ah. Asyay. One. Tapos, no sino mabak. Nilwa na tubo na. Kasi nung inuwan tubo na. Ilaw sa mo. Ay, tumakiak. One. Sino ka? One. Ilaw. One. Limam ti kami tag. Una, naabak ka garod. Ano mga ano mo mabak kamay. Kasi tubo mo ah. Ibak ti kami tag. Imak ah. Madi age isa ay ko garot pinustang garot. Kung garod. No tumaki ka garod, imak ti kami tag. One. Kapang ilaw. O, sige. Ngay. No reaction na tayo. Eh. Ngalang-alang, matil-til mo lang, Mike. Ngalang Mike. One. Tibay kan. Kinagal sumataw eh. Siya, Mike. Damdama ka mo ta. Kung minustahan ta. Til-til ka na, til-til. Til-tilan kan saan tama di ka dumakal. Dati Mike. Siya mo ta. Ay. Ayak. Ha? Tapi saruam.
kinakalsam. Piyak matay, yung balsaman. Kapoy ka na, Andres. Kaskila timangan ni. Tibay kan. Kinakalsam. Tiyasin na. Ha? Dahil sa blata, madito balab. Saan ka niya? Kisa banat niya pala rin. Dala magtintintubay. Saan niya? Bayabas, nalsam. Kita na ka sa lamangin, nagdamag pa ilaan. Ang bali ng paraman? At tapos na ito eh. Hindi, kasali mo ta. Sali na? Sali na? Iti kwayaw, pustahan niyo. No, adi grupa nga, maabak. Gamin nalsam ito eh. No reaction dapat. Ha? Oy, Kaya ka ta kasano ngayon maabak ka? Nya. No, pa nagsiarataw, si Kagilo ni ubo na. Woy! Hintay ma. Mabalin! Woy! Sila ka lasig siguro sa tupay, nagalsam. Bayaga mang mga salamagin, jakpay kaya. Kastilang, malasamang kayupay. Kaya naman. Ano? Tastog to! Alsam mula talaga rito, sakto pa siya kinaya. Ate anay, nagtibay. Nagkalasam ba? Napakain. Sula napakain. Siyak madipay Siyempre, trial ta pala tataya jay. Ang damak tao. Kapoy mo tangiwa yun. Kasi tirumaman ni ay. Sige pa man, may saratakin na mo. Siyempre, awal reaksyon na hata. Kadwam, talaga mamati kami. Nabubuo pa lang. Sige talaga ka, naglastog ka, tapos ata, di mo kaya nga ko Baka may sarati kaya, may. Wow! Katayo. Dinasam? Paano na sabihin? Abay pa naman. Facebook. Ata, kinarabo mo, gisbukan. Tibay mo lang iwan na di Nagkalsam, sakto pa na Tintil-til ko ng kadungasan. Kaya. Alsam ka talaga? Tibay ro pala dyan. Madimala tayo ka, grupa guys. Ho! Kaya! Masam mo talaga. Pinagbayag mo mismo ni Bing Crudom. Baka dumutin niya si Buna So nabayag. Yan. Nisbuan na di sila mga silungain. Malay mo. Bag sa ripik mo. Alsam ba talaga? Pwede kaya. Asin lang ito ang kanukon. Dapat latikwanan na Alsam na pati asin. Sa piso na ka malsaman, Europa na. Papalapit yung iwan na namin imi sa bukas din Natibay yan. Tiba. Delikado ta. Si Tagilo ubo na din, nagtakay. Buna nabaktan. Kung naman mag-grupa nga Total ka, wampay mo na Tawag na. Pumanaw tan Apay na. Astan? Apay na lakagilo to ubait nga. Madim ubait. Abang bisbo pa lang yan. Sige, abang bisbo pa lang sunang. Utak pa yan. Ano? Nabak ka yan? Iluwan niyo tubot ko! Ni, may panantan sa batan. Kung ano mautak. Kung ano mautakan kasi mati mautakan daw siya. Ano talaga? Ano nagsilingin?
Una yung boy. Nagsiling mo ati motor mount. May tayo. Atrate kang gamitam. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan nato 4 wheels. Nagmayatan si ka. Pagkagatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ito di TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din so gumatak to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay mag di buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Gum mabalin uri may isa lang kasta. Babalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalot ta kanayon. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkarti ka mo tayo. Mamang mga lang mo ti